Pit Senior. Nga diin mga igsuon, ang paghandom nato sa Batang Hesus, na humana man ta, no? Muraga, makonfuse ta kung di nato ni sabton. Kay bago pa lang tang kasaulog sa pagkatao sa atong manunubo sa iyang pagkabata. Na karon mubalik na punta. Actually, ang focus nato sa pagsaulog, paghandom sa pagkabata, mga igsuon, tungod kay ang imahin sa Santo Niño, mao manggod ni ang unang Christian icon, Kristiyanos nga imahin, nga gigasa, nadawat nato all 500 years ago, kay mo ni ang gigasa sa mga misyonero sa pagsangyaw nila sa kahayag ni Kristo sa tibuok kalibutan. Niagi o gasa sa unang Kristiyanos, kisa man tong unang Kristiyanos, disgrasya. Wa mo kabalo? Kisa man, katong hari sa Sugbo, o Raha Humabon, o ang iyang asawa nga si, o Juana. Pero ang Juana, kuana na siya, baptismal name na niya, no? Unya, mga igsuon, very amazing kayo. Kung mamalandong bata ba, kay ang mga katigulangan nato sa wapa mga Kristiyanos, mga magtutuo gito sila, pareho tanan sa kalibutan, magtutuo, di pa to sila men of reasons. They were people of faith. Only lang ang ilang pagtuo ga kinahanglan og direksyon. Unya, ang ilang pagtuo dili sayon-sayon, kalig-on ka ito. Kay gani madungog nato sa mga social media karon reappropriating world history, nga doon na tayo mga human sacrifices. Mag-ihaw gyud og tawo, mag-ihaw kung sa pa mga halad-halad. Because that is their faith. Unya, dili ni mo na masayon-sayon pagtuis. Dili ingon niya anak kasayon, pagtuis. Ang pagtuo sa mga tao kaniadto. Dili pareho karon. Rally-rally ko no, graft and corruption, dili ni putaran. Pagkakita kwarta, nahilom. Walay klaro. Di ba? Ingunaan na sila sa una. That's why it's not easy. Muna mga dagang mga misyonero, gipang patay. Tungod kay gasabok-samok sa kalinaw sa ilang pagtuo. But Christ has to be preached. Kay sumala pa sa unang pagbasa atong nadungog, kinuto sa basaw ni Propeta Isaías, nga ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit nakakita og dakong kahayag. Maubita na nganong doon na may mga human sacrifices. Nganong naamay mga na tong mga halad-halad. Is because of the kangit-ngit. And yet doon na sila faith. Mo na nga ang maong pagtuo hayagan. Aron nga makapadayag og tinuod og tukma nga pagtuo. Apat is not easy. Nga naman, kaya ang pagdawat ni Kristo may is to surrender sa unsay imong gituuhan. Pareho ba nato ron? Dili ta mahimong Kristiyanos kung di ta mo surrender sa atong kaugalingon ngadto ni Kristo. Meaning, dili ta makasunod o makabuhat sa pagtulunan ni Kristo unless makat-on ta pag-surrender sa unsay mga pagtulunan nga nakagamot na dinhi nato nga atong gituuhan nga maoy insakto. Apan di ay naata sa kangit-ngit. Munang miani si Kristo,
aron paghatag og kahayag aron makita nato, mag-evaluate ta kung kining atong gituohan mao ba gyud ka kini ang pagtulunan sa kahayag o kangit-ngit ba. Mao ni ang bag-o lang natong gisaulog o karon gipahinumduman ta karon ning kapistahan sa Santo Niño. Mabitan ng mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, atong yung nadunggan ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesus atong baliko, no? Nga sa atong pagpangandoy, pagsulod sa gingharian sa Dios. Kaya mo man ni atong panang, ano taga pabunyag? Usaray tumong ani, malangit raguta. Nganong kapit senyor ta? Usaray tumong ani, malangit raguta. Ngano mong gahikay? Usaray tumong ana, malangit raguta. Mao nga kung gahikay ta, gahumba ta, jadi taga palangit, high blood ragoy atwa. Dahil kita malangit, ana. O, di po na makapalangit. Atong sayaw-sayaw din eh. Kung sayaw-sayaw ta, sayaw na ta, ulug-ulugan ang Santo Niño, di ta malangit, ana. Unsay makapalangit na to, muna gingon sa atong Ginoong sa Ebanghelyo, hangtod magpakasama ta sa bata. Unsa mang aspito sa bata ang magpakasama ta, magpaubos sa atong kaugalingon. Kay kung garbo ta, proud ta sa atong kaugalingon mga igsoon, dili makasulod ang Dios sa atong kinabuhi, dili mausab ang atoang mga nabatasan, meaning mga naandan nga kinaiya og mga buhat. Magpadayon ra gid na siya unless we become like a little child. Nga mapaubsan ta ba ng bata, di ba? Unsay mando sa ginikanan, sugo sa mga elders, tuman ra gid na siya. Pero kung garbo ta, di kita mutuman mga igsoon. Mabitat ang ato Ginoong Hesus nagpahinumdom, ato nga respetuhan ang mga bata. That is why ang pagdawat sa Santo Niño mga igsoon in the culture of the time is not easy. Tiaw mo na, adult ka, unya payukbuon ka anang bata, may baron. Pero buhato na. Dili tungod kay lupi kas bata, but to respect the child. Nganuman, ilabi na ko ang batang gipabunyagan. Di ba ang batang gipabunyagan ninyo, natawo pag usab. Pagkatao niya pag-usab, gitawag na siya nga, unsa man, anak sa Dios. So kung anak siya sa Dios, respetuhan. Unsaon pagrespeto? Giyahan ang bata sa iyang pagkaanak sa Dios. Munang kita pod, respeto sa batang Hesus, aron magiyahan ta sa miti sa batang Hesus, nga misurinder sa iyang kaugalingon, sa iyahang tawhanong ginikanan, to be formed sa iyang pag-ila og Dios. Pero tanawa, usa ka garbuso nga henerasyon, a very proud generation. Tanawag miyukbo ba sa Santo Niño? Walay respeto. Sininaan og green kay swertes negosyo. Gikuhaag korona, giilisdan og buli, aron di na sa mahimong hari. Gisinanaan og duster, gibutangan og shoulder bag, kay kitay magbuot unsay imahe niya. A very proud generation. Santo Niño nga gipapuyos og kwarta kay dila swerte, kay dili ta makadawat, that God provides us. Kita mo oy gusto nga mo provide sa atong kaugalingon.
a very proud generation. That's why the Santo Niño is reminding us, makasulod lamang ta sa kinabuhi sa kaluwasan if we can learn to bow down our head. Dili na to ulug-ulugan ang Santo Niño, mga igsoon. Kaya bisan sa iyang pagkabata, imahin siya sa dili makita nga Dios. Maupod ang atong mga puya, atong mga itoy, dili po nato ulug-ulugan. Kaya silang pagkabinunyagan, anak sila sa Dios. But a very proud generation, giunsa man ang mga bata pagpatubo ang mga binunyagan. Ato bang gidala sila in the formation nga mag-ila og Dios. Nanusik ang maong kaluwasan nga atong nadawat 500 years ago. Kung mangutana ta karon, naunsa naman ta karon? As Filipino Christians, as katawhan nga mga binunyagan. Ani lang ta magsugod sa atong parokya. Di lang ta mo ato sa ubang parokya. Kay naso na may gisgutan na. Dinhilan ta sa ato Kumusta naman ta karon? Sa ato nga pagsaulog sa Santo Niño. Why are we celebrating Santo Niño? Maayong buntag. Muna mga igsoon manghinaot ta nga kini pagsaulog nato sa Santo Niño karon kani pagdebosyon ba ato tani sa ulogon sa tinuod nga espiritu sa debosyon. Unsa man tinuod nga espiritu sa debosyon? Nga magkat-on ta sa mithi sa atong gisaulog karon. Ngano man gyud nga Santo Niño mauman ang inuntang mo'y gigasa gyud sa unang Kristiyano sa ato ang dapit. Because pagpahinumdum, we cannot become converts to Christ. And we cannot become Christians, nor makapuyo ta sa kinabuhi sa kaluwasan with a proud attitude. We can only be Christians o makapuyo ta sa kinabuhi sa kaluwasan when we will humble ourselves. O timaan ni ana nga maningkamot ta nga magkinabuhi sa Diyos nun nga kinaiya. Diyos nun nga pamatasan. Unsay basihan? Pagtulunan ni Kristo. So balik ta ni Kristo, mga igsoon. Balik ta ni Kristo. Let Christ be our teacher sa atong panaw sa kinabuhi. Muni atong Santo Niño, muni atong pagyukbo, mapaubsanon ta nga sa iyang kabata, ato siyang gidawat, ug atong ibalik nga siya atong hari. Nya kanang hari mga igsoon, di biya na maulog-ulugan. Dili na maulog-ulugan. Oo. Ang hari, mao ang magmamando sa gingharian. So bisan sa iyang kabata, ato siyang dawaton nga atong hari. Aron nga unta, makakatunta paghambol sa atong kaugalingon. Aron nga ang gipangandoy nga atong kaluwasan. Mapatua ug mausab unta kini ang mahimong pagkinabuhi nato sa kalibutan, panghinaot nga makasulod kita sa iyang gingharian sa kinabuhing tunay. Amen? Amen. Pit Señor! Pit, Señor.